Nanganti si DILG Secretary Benhur Abalos Jr sa mga high-profile nga tao nga adunay kaso o adunay warrant of arrest nga pangsikopon una kini mokanaug sa katungdanan isip secretary. Usa sa gisulti ni Abalos ang fugitive nga si ex-Bureau of Correction Chief Gerald Bantag nga giakusahang adunay kalambigitan sa pagpatay sa broadcaster nga si Percy Lapid diatong tuig 2022. Nagtago-tago pa si Bantag hangtod garon. Sumala ni Abalos, finishing touches na lang sab ang kulang sa kaso ni Congressman Arnie Teves nga adunay kasong murder may kalabutan sa pagpatay kang Negros Oriental Governor Roel Digamo. Si Secretary Abalos usa sa mga kandidato sa administrasyon ni President Ferdinand Marcos Jr pagka-senador. Wala hinon may comment si Abalos sa kaso ni kanhi Presidential Spokesperson Attorney Harry Roque. I only have a few days to go, so wrap up ko na lang to. Probably it's more of Bantag na lang, and it's halos tapos na naman itong kay Teves. It's just a matter of extraditing him. Okay. So at least nandyan na siya. Bantag is pero I will say Roque mukhang I cannot divulge anything. Okay, but something's being done with Roque.